Welcome back once again to LB Amor Vlog. Oh, this is your nanay, your tita, your ate, ning atong tulumanon, no? So, usually ang atong yung topic diri mahitungod sa kabuhi, hyperacidity, acid reflux, or gastroesophageal reflux disease, no? So, apan, usan ako kahigala, suod na ko ni siya nahigala, kabuhiunon po ni siya kaayo, no? Si Jocelyn. So, matud pa niya, siya, te, kanang, okay naman ang akong kabuhi. Doon nato ko ipangutanan ni mo bahin sa akong damgo. Di, na-shock ko. Kung sa man damgo, nga dili man ko interpreter of dreams. So, siya nga, magulang man ka na ako, doon na yung kay mga, kung ano po na experience bahin ang mga damgo. Dahil ako siyang inan nga, sa una, inday, ang akong mama, muingon gayod nga, kung magdamgo ako o kana bitong gaturos o kuto, for example, matod pa sa akong mama, dili na siya maayo nga damgo tungod kay dunay mausik or dunay mamatay within sa family or sa clan, no? Kanang ato ang mga relatives, no? Adunay gyud mapukan. So tinuod ka na because after a few days gikan ko magdamgo ni anak dunay gyud mamatay, no? Dunay gyud mo panaw sa lain nga kalibutan. So mo gid kana ang ingon sa akong mama mahitungod sa magdamgo o magturos o kuto unya magkadugo gid ang ato ang kamot, no? So mo kanay usa niya ka interpretation niya ng magdamgo og kuto. Lain pa nga ingon sa akong mama kung magdamgo ka og sawa, snake, ang interpretation niya na mao kini, no? Betrayal dunay mo budhi, either imo ang karelasyon, imo ang mga higala, paryente, basta kay betrayal, kung snake na ang imong damgohon, no? Lain pa ni ana nga interpretation niya ng atong mga damgo, kana bitong magdamgo kita og kanang bahin og kuko, kana bitong sa kuko, kanang labi na og unsay mga kuan diha nga nagkadugo usab kana siya. Ang interpretation ni anak may tungod gihapon sa kamatayon, no? So mo kadtoy ingon sa akong mama nga magdamgo kag mga inaana, maot gina siya usually. So ang iyang ingon before going to bed, pray nga dili kita magdamgo og maot, no? And then kung magdamgo kita maot, ato dayon kanang i-rebuke, ato dayon i-confess sa Ginoo nga muni akong damgo, Lord, ngilad kaayo, ayaw in taon itugot. So mo na iyang ingon, no? Pero one thing, mingon di siya nga, magdamgo gani ka nga mi pupo ka or whatever, nakahikap ba ka niya ng hugaw, money ka na, kwarta, no? So kwarta. Mo iyang ingon, I do not know how true, pero mo gid ka na ang inana. Mao ka na ang lain-lain nga interpretation sa damgo, base sa experience sa akong mama nga wala na sa dire niining kalibutan na. So balik kita kang Jocelyn, miingon siya nga nagdamgo baya kuti nga kanang kuan kanang naang gi-rape ko og dili ingon nato inko. Ha? May kuyawa ba nang damguha pud anan dili ingon nato siya lagite kun na dayon siya. Tuy ganahan man pugkuti kabastos na indam guday, no? So muna rin katawa siya check tinuod man akti unsa may kuan anak. And so do naman sa tay libro bita may tungod anang Dictionary of Dreams. So akong gitanaw dito kung unsa kanang magdamgo og kana bang inana, no? Makighilawas something. So, ang interpretation anak dito sa akong nabasa, happiness. Happiness po kuno within the family. So, ambot lang, how true. Kung ko anak sukan magdamgo yun. Mukha na akong amiga si Jocelyn, mukha na iyang damgo. Kubalik kong kiata ng damgo haday. Anyway, mo ito, no, ako siyang inan nga happiness. Unya, ikaw mismo ang tagtungod yun, so there is happiness, no? Or changes will occur. So, muna mga inaanak. Siya na pag yung ko'y laing damguti, kanang
kwarta nga nabuhian nako. Kunoy bisag dili nato na ipaagi og libro day murag maot jud na kwarta nga nabuhian. Ana, nabuhian god di. Magkapurdoy-purdoy gid na. May katawan siya no. Magkapurdoy-purdoy gid na dai kanang mabuhian ang kwarta. So, lain pa pud niya nga damgo kanang nakaihi kuno siya. Nakaihi kuno siya. Anya, sad to say, ang meaning sad ni ana, dili sad maayo, no? Dili sad maayo. Ako siya ginanga, di ko na maayo inday. I-pray na lang na siya. Di siya nga, nag-interpret ka na o bad, kanibang health bitaw nato nga dili maayo. Siya, nagdamgo noon ko anak te ko nagdaot jud ko ato. So, ingon anak no mo to iyang mga pipila ka gi-share ka nako nga iyang damgo. Dayon, muto nga ako siyang ilan nga makakabuhi man pud ang damgo dayoy. Anak din siya nga kabuhi unon baya pud ko te, so kahibok kakabuhi unon pud ni siya no. Pero amo na lang kung lingaw-lingaw ang gikan sa kabuhi miarimi sa iyang damgo kay dili siya gusto nga mag-focus or mag-concentrate sa iyaang acid reflux nga moandar gyud anytime labi nag makakaon siya supak. So mao kadto ako lang gidalikyat ang mga dreams, mga damgo, panaginip o mga bunga sa katulugon. Namunga ang katulugon kinsa pugay gatanom. No? But ako siyang giingnan before going to bed, mga liya gid ta sa kahitasan, no? Nga dili ta magdamgo og maot, dili ta magdamgo og lain, no? So mo lang kini nga tong sharing karon, it's all about dreams, all about damgo, all about panaginip o iyang interpretation. So let me repeat that, kung magdamgo kita og snake or sawa, kanang kwarta nga nabuhian, kanang moto no katong naay dili mo nato nga makihilawas, although happiness pero the rest ana dili maayo, no? And then napadi ito kanang mga something about teeth or ngipin, dili na siya maayo nga tilimadon nga damgo, no? It represents death. So ingon ana lang ang atong sharing karon. I hope ma-enjoy ra pud mo. So this is all for mura lag lingaw-lingaw ba? Lingaw-lingaw nato, no? Dili kita mag-focus sa ato ang sakit, no? So mao kana. All about dreams, panaginip, damgo, no? So forget about acid reflux muna, no? And so please remember Jesus loves you and me, and don't forget to pray. Pray without ceasing, because prayer is the best communication that we can do, no? Ang atong access to the Heavenly Father, to the Son, or the Holy Spirit, prayer gid na. So let us focus our mind on the spiritual things in life. Have a good and godly day, everyone, and please remember, Tita Lu, your nana, your ate, cares a lot for you. So, uganahan mo sa mga dreams, ingna lang pud ko, kay ato lang pud nang tan-awon sa ato ang kudigo. Bahin sa dream. So, bye for now. Thank you for subscribing. Please like and share. Salamat kaayo ni Ana. Again, have a good and godly day, everyone.